Investigasyon sa giingong pyramiding scheme gitarget sa taga-National Bureau of Investigation sa pagpangronda kagahapon. Daghan ang mireklamo sa ilang mga investors nga wa makuha ang kwarta ug may saad pa kunong double your money. Ani ang report ni Nico Sereno. Bitbit ang search warrant girumbo kagahapon kining opisina sa J-Store Innovation Corporation sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City. Sa ronda, 5 ang nadakpan nga gingong nalambigit sa pyramiding scheme. Matud sa NBI, nagsugod sila pag-imbestigar dihang may mireklamo kanila nga mga investors. Ang sistema kuno sugod og invest og 10,000 pesos, hatagan man tuod og mga produkto sama sa kape, mga supplements ug uban pa bugti sa kwarta. Apan may saad kuno nga madoble ang kwarta ug duna pay additional incentive dungan sa pag-recruit og laing mga miyembro. Pyramiding, regardless kung mabaligyan ni mong product o dili, na kay guaranteed return of your investment. So, kuwan lang ni siya, pretext lang ni siya mga products sa pyramiding to cover the kanang fraud. Nationwide nga nag-operate ang kumpanya nga natukod ni ato pang 2016. Nasuta nga way igong papeles gikan sa Securities and Exchange Commission nga gikinahanglan labi nag-investment ang hisgutan. Mayroon silang online apps eh. Kaya nga ang dami din na nabibiktima mga OFWs because of these online apps. Kasi kung magre-recruit ka, bigyan ka ng apps account number, kahit sa malayo ka, you will be able to track your investment. Daghang mga reklamante og investors ang mipatim-aw sa NBI kaganiha, mi-file og complaint. Kining usa ka babay nagkonsumisyon kay 150,000 pesos ang iyang na-invest apan walay kasiguruan. Part man sa ilang presentation nga ipaloan ang sakyanan kung dili kung naa kay alahas ipabaligya ang mga jewelries or alahas para lang gid mo invest kay ingon man sila nga dili mo magbuol kay mauli ra daw kuno ang kwarta within 400 days. Pero why tinuod nga nahitabo? Syndicated estafa o kalapasan sa SEC Regulation Code ang giandam batok sa mga dinakpan. Wala ikita ang mga dagkong opisyal sa kumpanya. Sa interview sa usa sa dinakpan, gihimakak ang iyang kalambigitan kay staff siya sa tindahan ug igo ra na ninda sa produkto. Ang uban nga mga dinakpan miingon nga mismo sila mga investors usab. Store sir kay igo ra gid mo receive kung nay mo purchase inana kaya mga networker may mukuan gud ana sir ang mga networker magud na ang mo explain. Mipahimangno ang NBI sa ubang investors mupatim-aw sa ilang opisina aron mo reklamo. Dungan sab sa pagpahimangno sa mga tao sa ingon ani nga mga modus. At first, naka-receive din sila ng tinatawag na payout or they call themselves as subsidy allowance. Yun, pero ano lang yun, pangganzo, para tumikit appear na tinuod yun nga na-return ba. Then, so siyempre, part din yan sa scheme, pag marami nakakita nga nag-return. Syndicated estafa against this person because gining sa syndicated estafa, ang nomenclature is that if you are a corporation or entity and you are soliciting investment from the public without authority from the concerned government agency, referring to SEC, it constitutes a clear violation. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.